sa alan samahan sa anak sa Espiritu Santo. Amen. Among lahat mga mahal na pasalamat kami kanimo, ninilayang panahon ni Gayon, ni Magihatag ka namo. Salamat sa imong grasya o hukma, malangin sa pamilya, mga anak o gapo. O sa tanan ng mga kaupanan, labi na sa tuyuan sa mong Santo Papa po Francis, tuyuan sa mong Subispo Sumpo, o si Palma, o sa tanan ng mga pare. Awas ang gyampo, mga leader na mo sa mga laylayko, Dilas Terpi Barino, o ang mga Asdaisis and President Sikdi, si Brad Adam Ampere, ang mga advisor sa Asdaisis of Cebu, si Brad Socrates Fernandez, sa mga ayon nilang panglawas, kinita na naman ang makinig pangayo, sa alam ni Kristo nga ang Ginoo. Amen. Sa alam sa mahan, sa anak sa Espiritu Santo. Amen. Mga kaitsunan ko, dahil kang Kristo Jesus, mayong buntag, mayong gabi, mayong hapon, sa atong maabot, niya palihog subscribe sa Holy Four, nga atong YouTube channel niya. Ato sa mga pasalamat alang sa ato ang mga kaigsunan na nagkinahanglan sa ang ato mga kauban, nagkinahanglan sa mga pagampo sa ato mga kaigsunan usap niya, labi na sa atong mga kaigsunan nga doon ay sakit o balatian naghihambin unya alang usap sa atong mga kaigsunan nga na emission labi na itong mga isuon nga mga missionary itong silang iampo niya atong mga pasalamat sa atong mga higala nga nagsunod nagtanaw ni atong YouTube channel Holy Four labi na sa atong mga subscriber sa nagalain-laing dapit sa tibuok kalibutan atong mga pasalamat alang kanila niya. Ato sa pasalamat sa atong sa ato papa padayon ni hapon sa iyang pagduma sa simbahang katoliko sa atong arsobispo sa Sugbo o si Palma na naghatag kanunay kadasig sa mga CFD Cebu ng pangaluhan lang Brad So o ni Brad Adam o sa mga BOS. Salamat sa ta sa atong mga kaigsunan nga nagtanaw sila si Brad Dario lumapas ba na ni Sister Brenda na may una na nato ni kinabuya mayong buntag so ato ang pag-ampo nila niya nasam ka doon naka sa isla naka sa kalubihan so marag na sa isla siguro ni Sibradario so mayong buntag rak alang sa atong magsunod so ato ni kuanan ng gamay no atong medyo imo ag background ni ato ang kwan niya nata sa December Jays so 15 na nakadlaw mo na ang Pasko nga itong ipaabot so, pagsaulog na to nining December 25 kunya sa itong mga pasalamat na may aging utso sa December nga mga itong mong topic nung panahuna nga gitawag na ito Immaculada Concepcion kay wala na to maka video ta o topic alang ani so mga karong panahon na namatay higayon og time to ning sir kining pagka Immaculada Concepcion sa Mahal na Birhen sa sibuhanong pagasinultihan ang iyang pagpanamkon sa lalang sa Espiritu Santo so muna mga kaigsunan naara ko sa Banilad tay John salamat dong nasa Banilad so diha ko niya tong aging adlaw kay kwantong atong isuon si Juban anak ni Sister Celia na may man so kita may nangama din sa si, sa rotunda so di ako ni atong aging adlaw so mana salamat sa imong pag-subscribe na atong YouTube Holy Four niya sa imong mga higala agdaha sila sa pag subscribe sa atong YouTube channel para nga ma-update ang atong mga video niya maguwa sab so din eh mga igsuon ato ning butang ag background ni ato kay ni ana magita sa nimaho na magining itawag og nanimaho na magining season of Christmas so ato ning butang ag saon og Christmas song kay ni amataning panahon ron sa Pasko nga angay po nato nga mahinumduman kining kining Pasko
sa Ginoo. So, murag 15 naman ang kaadlaw, Pasko na. Okay. So, mo na itong mga kuhan niya. Kini si Jose Marixan, usan is ka singer nga Katoliko yun, kana si Jose Marixan. So, mo lang iya ang kuhan mo ito ang imo background niya ang music para nga ma-update po na ito ang itong pagpamalandong aning atong topic nga Imaculada Conception. May susoon atong topic si Maria Imaculada Conception kung ipanampun na walay salang panalundon mga kaisunan. Nga din eh, ang simbahang Katoliko ang iyang pagpanudlo nini nagingon nga ang Iglesia Katolika nagtudlo nga si Maria nga hinahan Jesus ipanampun nga walay sala o mansa sa salang panulundon o nahigawa siya sa tanang matang o epekto niini nga sukat sa unang butlo sa iyang kinabuhi ipuno na siyang daan sa Dios o ang iyang kalag sa grasya o wala gayoy bisan usak sa higayon nga si Maria na ilawom sa gahom sa yawa. Ang Santa Iglesia nagtudlo nga usab nga kinahanglan o kining kinasahi nga pribilehiyo na dawat ni Santa Maria iya kining na dawat dili tungod kay bisan unsang merito sa iyang bahin kundili gasa sa Dios o tungod niini sa merito ni Kristo. Mao ka na ang inyong kakahimtang na naangko ni Maria tungod ni Kristo nga iyang anak mga kaitunan. Kunya kini atong mga kaitunan di igay mga Katoliko mo udyok sila anang mo atake sila nining mingon sila nga kining si Maria matupan nila dili tinuod nga sa dili ni mga Katoliko ha nga way buling sa sala kay ang tao makasasala man no na isulat mas Biblia Roma 3:10 nga way usa nga dili makasala or walay usa nga matarong so makasasala gyud kana sa gitawag na to o general rule ang epekto ni anak. Pero si Maria wala siya makatapke nini tungod kay pinalahi o pinasahi man siya nini. Salamat sa nagwatching itanaw na to. Salamat inyo kunya padayon ta sa lain nilang sukaranan nga ang tanan nakasala o hilayo sa Dios Roma 3:23 tungod kay namatay man si Maria nga katubos si Jesus kay namatay man to o sadaan na ito so exempted na gitawag na to na role exemption si Maria na hilahi sa atua kay nahimo man siyang hinahan sa nagpagkatao na mao ang Dios mga kaitunan. So din sa ikaduhan nilang ingon ta nga pagkantalitas mahal na birhen ingon sila nga miingon Dios Maria nga nalipay sa pag-abot sa Ginoo nga mangluluwas nalipay akong kalag tungod kay ang Dios mangluluwas alang kanako ug manunubos. Na mabasa mo sana muna sa Biblia din sa Lucas 1:47. Pero kare sa simbahang Katoliko ato lang anamon ni og komentaryo ba. Ato lang anamon komentaryo nga kare ta simbahang Katoliko gitawag man ni siya og Magnificat. Kining pong Magnificat mas lawom-lawom ni nga ideya sa pagsabot nimo sa kahimtang ni Maria na mao kining Imaculada Conception.
kay sa pagatuig 1854 sa wakpa na mihatabo gi proclamar sa Santo Papa ni Papa Pio IX nga si Maria Immaculada Concepcion tungod kay naggabahe ng mga katuligko niya itong panahon sa ilang pagtuo ang Maria bahin ni Immaculada Concepcion. Huwag ba ito nga proklamar sa Santo Papa aron nga walay mo ingon tampo nga mo atake o anay mo supak sa Immaculada Concepcion mga kaigunan. Huwag niya din si katulo ngayon sila nga busa may kailap ang kamatayon sa kalibutan. So ang tanang tao maka nakasala man mamatay yun ang tao Nana Suma 5:12. Tungod kay si Maria ni napiktuhan man sa kamatayon busa siya makasasala. Pariha na ginagitong itandi po ni Kristo unsa mabuhi siya ang Kristong namatayan. Pariha na na. Pero ang tinuod dili gyud sa tawhanong kahimtang si Maria midoyog lang niambit lang sa kamatayon sa iyang anak na si Kristo. Pero wa siya maulipon sa kamatayon kay wa siya madugta dito simbahan. Lamay Agosto 15 nga gisaulog na to nga tama na assumption of Mary may gipasaka siya sa langit mga kaisunan. Sa ato pa wa siya maulipon sa kamatayon ni madugta sa lunganan mga kaisunan sama sa iyang alam pero may ambit siya sa maong kamatayon mga kaisunan. So muna ito yung pasabot niya padayon tas din niya sa itong mga tubag o mga kapitulo versikulo nga isgutan na to may tungod kang Santa Maria mga kaisunan. Una nga tubag na to kanang nga may gitawag na to kinatibukan nga rules ba mo na gitawag na to ang tanan nakasala balaod general pero ang exempted na Mos Maria si Santa Maria Virgen gipagawa siya kay siya nahimo manginahan sa Diyos. Number one, inahan siya sa Diyos nga nagpakatao. So diya sa Proto-Evangelium unang panagna mahitungod kang Maria maunang atong mabasa sa Genesis 3:15 siya itong babae na muyata sa bitin niya o ang bitin paak sa iyang kiting huwag sa iyang tikod ugo niya magduntanay siya ang babae o ang bitin huwag kaliwat sa bitin huwag paak sa iyang kiting huwag bitin tamakan ang iyang ulo. Sa ato pa na was Maria maulipon kay muyatak mas bitin so namatay siya makasasala namatay siya ingon nga tao umiambit sa kang Kristo namatay yun. So mabasa na ito na diya sa Galacia 4:4 na si Kristo na tuman sa balaod sa pinaiyahan mo nga panampon siya sa malang birhin o siyang kabuwan subay ni anak mo ng Galacia 4:4 na tao siya diya sa pagkatauhanon mga kaisunan. Sunod ba og lain na itong basihanan mga kaisunan diya sa Lucas 1:28 sa Catholic version nga si Buano naging hindi diya maghimaya ka Maria puno ka sa grasya. Sa ato ba og puno sa grasya sa Maria pariagog baso nga ang baso na puno na sa gatas kung magdugal ng tubig muawas ingon na ang kahimtang ni Maria sumo nga lahi o pinalahi din siya na ito. So, umana, mga kaisuna. Kung niya, natao ang iyang anak na sa San Juan 1, versikulo 14. Ang Diyos nga
nagpagkatao, mga kaibunan. So natao si Kristo. Siya ang pagkatao ni Kristo, siya ang kaalam sa Diyos. So muna na sa kaalam, kapitulo 1, versikulo 4, na siya kaalam sa Diyos. Nga unsa man din ang kaalam sa Diyos? Diya sa unang Korinto 1:24, na si Kristo ang gahum o ang kaalam sa Diyos, nga diha mipuyo kang Maria. So mo si Maria, limpyo siya. Huwag ipanagna na sama kang Jeremias sa kung ato ipanagna sa ipanaging sa mga propeta, si Jeremias mismo di panamkon po nga hawa sa sala. Mga na si Jeremias 1, versikulo 5, mga tensunan. So mo na ipasabot, ngine. Ikaduha, ang papel ni Maria sa kaluwasan, usan siya sa madakong papel kay nahihinahan man siya sa ikaduhang persona nga mao si Jesucristo. Kay ningon ta nga natao ang Dios diha kaniya sa iyang pagpagkatao, namata natao si Kristo diha kaniya, ang second person, ay ikaduhang persona sa Trisima Trinidad. Ugo niya ang iyang papel sa kaluwasan diha sa Exodo 4:12. Lahi gyud siya o pinasahi siya daan. Gilahi na siya nga daan. Unya, itong akong giingnan ganiya nga sa Jeremias 4:1-5, nga gilahi na siya sama po ni Santa Isabel. Kaya ang pagpanam ko ni sa may nga na ni ining San Juan Bautista, pinasahi po siya. So, mo na dyan sa Lucas 1, versikulo 15. Kunya, si Maria, pagkunsad sa Espiritu Santo o pagtukod sa simbahan, kauban siya. Kung ito magbunyag ba sa Iglesia Katolika nga gitukod ni Kristo? So, ang simbahan nagpanaw, gihatagan yun ni Kristo kaabag na mao ang Espiritu Santo. Diha si Maria sa Buhat 2, versikulo 4, mga kaigsunan. Ugo niya sa ikatulo na itong paghisgot, mga kaigsunan, nga kadugtong ngadto sa Diyos si Maria, kay diha sa Lucas 1, versikulo 35, si ang Diyos nisulti, kung ang anghel nisulti man diha kang Maria. Ugo niya, makita na to na diha maukini ang Lucas 1:35, mga kaigsunan, kadugtungan ngadto sa Dios, mga kaigsunan, na lang mabasa na to sa Exodo chapter 3 versikulo 5. Kung naapod sa Exodo sa mga leader sa pinalahi o sinahi, mauning dinhi sa Exodo 26 versikulo 34, mga kaigsunan, nga diha sa 1 Samuel 4:4. So masabot yun na to na kini si Maria usa sa kadugtungan sa Ginoo, pinaagi sa iyang pagdawat na manampon siya ni Kristo, mga kaigsunan. So muna ito mabasa sa 1 Samuel 4:4. Ikaw pat, mga kaigsunan, na inyong tampo nga ang kahintang sa Immaculada Conception, ispusa siya sa Espiritu Santo. So din niya tumabasa na ang iyang pag-ispusa sa Espiritu Santo diya sa tagna sa mga awit na suwat ni Salomon, ana, sa awit 4 versikulo 5, na ang Espiritu Santo siya ang minahal, tinanggap. Maupuda sa awit 4 versikulo 12. May ginusunan na sa awit 5:9, mga kaibigan. Kunya sa Bagong Testamento, isuwat niya sa Lucas kapitulo 1 versikulo 2 na siya ang babaeng bulahan. Pagduaw kaya ni Santa Isabel, ngayon siya nga ni aman ang inahan sa akong Ginoo, sa akong Diyos.
puno sa Espiritu Santo si Isabel o si Santa Maria nga nakigsulti hanay silang duha. Ngayon itong panahon na punong nakabuan ang tiyan sa mahal ni Santa Isabel o si Maria maupod ang pagpanampon ingon na katumanan siya nga manampon siya. Nga si Santa Isabel nakatuman po na sila mga anak pinagit ang San Juan na dili na yung tatumanimo ng mga anak tungod kay siya idara naman. So, muna mga kaibunan, nga mabasa na ito na diyan sa Lucas 1:48 nga si Maria miingon nga gikan karon ang tanang kaliwatan magtawag na tanang tubulaan. So ano ito sa isyo? Ngayon niya sa mga kasabitin na kaliwat o sa babae. Kung ito sa kaliwat sa bitin, muna ang kaliwat ni Satanas o sa yawa. Mag-itumba ni Maria, mao ang bitin. Kung si Kristo na iyang anak. Ang pili lang kag asa ka man mong dapit, at ko ka ba sa bitin, o gari ka bang Maria. Pero ang simbahang Katoliko na pili o na pilian na arig yung simbahang Katoliko tungod kay si Maria mao may inahan sa Ginoo nagpatao nga sa lugo na to kung 20 December 25 mga kaisunan kay mao man ang ikaduhang pista sa simbahang Katoliko kay tulor may pista ang iglili kanang December 8 ang Immaculada Conception o kining December 25 o Enero 1 nga gitawag na to Theotokos Mother of God. Kung doon ay tulo ka, pista, ililihi, alang kang Santa Maria. O pinagya na, alang sa pagsimba, nga tupod sa Diyos, mga kaipunan. So, ikalima, di pa ngayo sa pagtubos ang dugo ni Kristo. Ano man, pinagya dugo ni Kristo, gilisan itong dugo sa mga karnero, baka, nagihalat kanila kundi din si Kristo na mao ang ihalat nga mao ipobero sa Dios San Juan 1:49. So din sa kalima ipangayo sa pagpanubos mao sa Santa Maria tumaas sa Hebruano 9:22 na si Kristo pinagi siya ang dugo ihalat alang sa pagsiduan sa mga tao sa unang Pedro 1:19 mga kaitunan. Niya pinagi sa dugo ni Kristo mo'y giula ihala dito ang iyang dugo na nasibuhanong 2:14. Diyan sa Hob 14:4 ngawa may tao nga tao limpyo pero pinagi kang Maria na pinalahi mao nga si Maria limpyo wa maulipon sa sala nga gitawag nato sala nga panulundon. Kaya pagi sa pagluwas kay dinhigod ngayon man ang atong mga kaisunan sa ilang gisulti ka ganyan atong gisgutan nga naguna ngayon sila nga si Maria makasasala. Lahi kang Maria ang pagka pinili sa tao nga makasasala. Kasi si Maria ang panampun mangway sala nga panulundon mga kaisunan. Sa ito pa, number one, gitawag siya o restauratiba. Kining restauratiba, alang ka na to, nagiluwas ta, pero nadamay na ta ba? Nagkalapok na ta, nagkabulingit, ihabwa ta. Muna itawag restauratiba salvation mga kaisunan. Diyan sa Roma 6:17-18 mga kaisunan. So lahi kanina ng Maria kahintang sa pagkaluog linuwas o kapagkag mangluluwas kay siya gilahi na daan sa tubag reserved na siya ba? Niya kita muna itawag restauratiba kaya nato kay gihabwa ta, nagkabulingat, nagkalapok na ta. Pero sa Maria, sa wala pa mahimugso si Jesus,
Gilahi na siya ang daan. Kay Ginoo ko'y mataho niya. So siya mo'y pinaputli ang babae sa tanan. Ugo ng Saktus Maria nga mingon nga, ang tanang kaliwat na ko magtawag ng bulaan. Suma sa Lucas 1:48 katong atong diunang basa ganiya na ang tanang tao magtawag ka na ko ng bulaan. Padayon tayo sa kaduha nga gitawag siya o preventiba. Preventiba, preserve. I-preserve ba na si Maria daan alang ngayon na mabasa na ito na sa Roma 8:29-30 na si Maria i-preserve ng daan. Muna itawag o permissiva salvation mga kaitunan. Kunya ang kamatayon ni Maria, muna itong ganyan niya miduyog siya sa kamatayon si ang anak na Moses o pag-antos ng Diyos mga kaitunan. Nato pa ang kamatayon pagduyog lamang. Wa siya maulipon sa kamatayon sama sa ordinaryong tao na magkasasala kundi ligilain siya ang daan. So, si Maria miduyog sa kamatayon sa iyang anak. Sa Maria ni kanabang sa pag-anto sa iyang anak na si Jesus miduyog sa siya. So muna mga kaisunan kakutaw pasalamat sa Ginoo na ang mahal nga birhen wapod mo balipad. Kaya kaya balipad pang mahal nga birhen nasa usaw na ito pagkaluwas. Nadiha man ka Maria gikan ang kaluwasan kay si Kristo nag-agi mang Maria. So dito makasalikway o makalikay nga si Maria usa sa bahin sa kaluwasan o pagpanubos nato sa iyang agda o pagtuo o pagdawat sa Diyos nga pinagis anghel na misulti alang sa pagpanampo niya sa lalang sa Espiritu Santo. Maupon si Jose kay si Jose nga nakabantay nga ng Mabdo si Maria. Naglibog siya mo itong natanuna siya o pagigulak. Apan ang anghel nagpakita ka niyang Jose umingon nga ang anak ni Maria lalang sa Espiritu Santo. So muna nga si Maria dako di utampo alang sa atong kaluwasan. So mula ito panginaot ngayon itong topic na Imaculada at Conception na ato ni masaptan niya ato sa ipambit sa upang kinanglan. Ipalihog lita subscribe sa ating YouTube channel Holy Four Official. Ay naama ko yung Holy Four na dili official. So dito lang subscribe sa YouTube channel Holy Four Official niya i-share ang maong video. Ay daghan tao mga video na wala pang buhuwa. So nauta pasalamatan ninyo sa inyo ang mga pagsunod nila itong live o YouTube channel Holy Four. Yan, hantod sa sunod po panahon mao gihapon ang atong pagay mo sa matagkaroon ng dunya atong i-share niya. Salamatan, Ibrat Ukrim, Wedding na nililili sa atong live na mayong muntag o mayong gabi sa atong topic Imaculada Conception si Santa Maria Imaculada Conception. So hinauta na mag-subscribe atong YouTube channel o inyong i-share. Salamat sa Diprin, sa kanaw niya. O sa uban pa na nagsunod niya ni sa live o sa atong YouTube channel Holy Four. Ang tutpon sa sunod na itong panagkita niya naaday fellowship sa CFP at Spaces of Cebu karong umabot Domingo Pizza 17, 2023 na ito pagayamuon sa Hudson Beach Lapu-Lapu City tuon sa Marigundon siguro na masakop ni Hudson or sa Agos. So di tayo ka makaibaw aw ka masayon. So dagang salamat sa inyong pagsunod. God bless us all. Sa halang samahan sa anak sa Espiritu Santo. Amen. Ginoo, salamat sa mahal na Birhen Maria na muli hatag na mo aron na mahimong anahan sa mga anak sa mga Jesus Kristo. Palangin ni kami amahan, pinagi sa iyang pag-angyo, pag-angpo alang ka na mo,
na magpadayunon kami alas pag-alagaan kong servisyo ngayong panahon karo. Salamat samahan, sana sa Santo Amin. Dahil salamat sa inyong pag-subscribe sa YouTube channel Holy Core Official. God bless us all. Amen.